Misa ka ngadto sa 21% ang kaso sa human immunodeficiency virus kun HIV sa buwan sa Oktubre karon tuiga kung ikumpara sa samang buwan sa miaging tuig. 651 ka mga kaso ang natala sa Oktubre 2015 kung ikumpara sa 537 ni adtong October 2014. Miabot na sa 6,552 ka mga individual gikan Enero hangtod Oktubre karon tuiga ang na-diagnose nga adunay HIV. 40% sa 651 ka mga kaso sa HIV sa Oktubre naggikan sa National Capital Region. Gisundan kini sa Calabarzon nga adunay 111 ka kaso kung 17%. Misunod ang Central Luzon, Central Visayas ug Davao Region. Adunay 153 ka mga kaso sa lain-laing parte sa nasod. Sa 651 ka mga kaso, sa 60 ang natalang ni-develop na ngadto sa acquired immunodeficiency syndrome kun AIDS, samtang 50 na ang namatay. Base sa dato sa DOH, 96% sa nasakit og HIV natakdan pinaagi sa sexual transmission. Kasagaran niini mao ang men having sex with men nga mitala og 542 ka mga kaso. Misunod ang injecting drug use ug mother to child nga transmission. May pasidaan ng DOH nga kung dili panghingusgan sa gobyerno ang kalihukan para mapugnan ang maong epidemic, posibleng moabot ngadto sa 133,000 ka mga kaso sa 2022. Ug maobserbahan ang World AIDS Day. Ang World Vision adunay mga kalihukan aron sa pagpahibaw kung saan paglikay ang HIV.